Hello guys, good morning. For today's video guys, naami sa dagat karon nanginhas mi sa akong papa. Tiyan, nakakuha na ko. Kinsa may nakaila ning akaak guys. Akaa kaning star, mga lumban. Manginhas ta guys, kay wa mi sudan sa amo. Char lang. So, ingon anion ra ang pagpanginhas guys. Ukbo nimo ang mga bato. Parehas ana. Ang uban kay pangtan-awon sa bangag. Nabay mga kinason. So ang ako makuha dire guys, kani siya. Mo ni gitawag na mog akaak. Tuhugon man daw ni. And then the rest, nakoy nakuha nga mga kinason. Sagol-sagol lang ang mga kinason guys. So guys, nakoy nakita dire nga kinason. Atong lugiton. Ouch, kalisod. Lami ka na siya sabaw. Yan guys. So nakuha siya. Gagmay. Cute kaayo. Kana namilit guys, kani. Muna gitawag og akaak. Then kagagmay pa man sa ato sa ibilin. So nakita ko og kilaw nun. Tawag na mo ani dire guys kay itlog sa kuan. Saang man siguro to. So atong isod. Hello guys. Ayan guys. Ito ulo na to si Papa. Tanaw na to. Yang kuha. Daghana ba? Man mong kuha pa? Daghana? Ang tawag ani diri sa amo guys kay salibot. Sumo ni ang salibot. Gamiton sa pagkuha sa mga isda. Dara pa ay nagbatog ang duha ka bukinason. Oh. Ka cute gid oy. Ha. Ase mong kuha pa. Unsa na? Tuyog daw. Iti ilo at bangan oh. Ay, kanisig. Asa? Wow. Mga isda. Nakakuha ka ng itlog ng kuan? Saan? Kuha sad ko. So, money dire guys. Dako kayong hunasan, no? Dito. Saan nakuha ni mo? Ikid gani na. Wow. Palata. Bayan. Alabayan. Kanang usa. Tambon. Mulukso na ba? Tambon. So ayan guys, mo na nakuha ni Papa sa iyang salibot.
So ako na, ako akong kinason. Isod to ni dito. Kalinaw sa dagat. Wow. Medyo dagom siya gamay guys, pero okay ra. Kere lang gihapon. So dili ra kami maoy manginhasay dire karong buntaga. Ubay-ubay sad mi dire. Ang uban kay ni pauli na. Pero kami nagpabilin pa kay manguha kami. Mangita pa ta dire kinason guys. Meanwhile. Unsa nakuha na mo pa? Unsa na? Ah, danggit. Dako gud ana. Gi. Isod na. Nakabuhi. Ikyas na ron. Na kay mo ikyas pa. Sound lang mo ikyas. Kadako ra bas danggit, guys. Gi isod. Wow. So ayan na. Mamahaw na meron taod-taod. Ano nakuha? May ampay isay. Sana all. Tig sana all na lang ko ani guys. Wow. Gi, kamulukso. Ngun anaon ra siya paggamit sa salibot. Pero ako guys, di ko ka mao mo gamit ana. Hindi ko siguro sa tanong. Tig sana all ra ko guys. Tig sana all. Ay, kita pa yung pilipin. Tuyong. Walwal. Yes, tag-asa sa tuyom oy. Tag-as kay gaway. Uy, nakuha. Ito, balhin tapikas. A few moments later. So, ayan guys, namalhin mi ni Papa diri sa side. Kay dito, daghana kaayo nagpanon nga mga manginhasay, no? So, as you can see, kana sila din ha, daghan kay sila na nagtapok. Kana, then, namalhin lang mi ni Papa diri. So, ayan na namo diri kung naba mi makuha diri dapita. Charot. Mamasin lang. So, atuon na to sa Papa, guys. Yan, guys. Kadong na may mga on ni Papa. Magkilaw mi dire. So, unsa man eh. Mao na mong kilaw nun, guys, oh. Itlog sa saang, dunggan-dunggan. Unsa pa ning uban. Pilian. Katungkuan pa. Tanggit. Ikay, pili katong muong. Kana. Nalagay ka kinason. So, pilian ni Papa guys para among kilaw nun, para pamahaw. Kay gutom kaayo. Then, mao ni among baon, kanon. Da sa mig tubig. Na. Ano namang layat. Nalagi kay lukot-lukot. Yan guys. Mga unta ninyo ron guys. Lami kay ni siya prebuyag. Itlog. Ampay kaayo ni namo. Wala nilain. Kani unsa man ni? Ibis. Age, okay na na. Agoy, pagkalami sa mong kinilaw guys. Tanawa guys, gandaman dyan ni Papa. Og, sili daghan kaayo og limonsito. Grabe. Halang-halang yun sa baba ron. Ito ning gihugasan. Ang mga isda og kilaw nun, gihugasan ako. Ay, syempre. Ay, mga po. Gabaw, og tuba, oy. Boy Scout. Boy Scout si Pader. So, let's eat na guys. Mga on sa mi. Kay gutom na kaayo. Alas 8 kape na.
unsa nang oras ron, mga alas 8 kape na gid lagi. So mga unsa mi guys ha. Then i-update lang ta mo ikaon niya. Goodbye.